Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 12 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, Bersikulo 42 ngadto sa 46. Si Jesus mingon, pagkalaot ninyong mga pareseyo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herba buena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Ginahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkalaot ninyong mga pareseyo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo dito sa mga merkado. Pagkaalaot gayon ninyo, sama kamong sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tao nga ila ni ang gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa imong pagsulti ni ini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapasan ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon. Apan kamo mismo, dili man gani mo hikap ni ini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.